adto ko abroad. Nautong tawon may tabo sa Cebu, hindi ako maris gawas. See? Karon, you know, as I always said, I know what you're waiting for. Wa ba ko mingawa? Wa ba ko? Okay, naglisod sa pangita sa buhay. Lalo na sa Jason na ito. Iba ko man yung gihuwat. You see, ang ako magod attitude, Cebu was never mine. I never owned Cebu. Dili na pareha sa akong na-build up na GGC nga ako gina. Or kaha, ang among na-iridar nga mga, you know, yuta gikan sa among mga ginikanan, amo gina. Cebu, gina na ko giangko. Pero sa panahon nga gihatag na ko, na makaalagad ko, I fulfilled my duty. It was not even a duty. It became a passion for me. But, karon lain man ang akong gilatas nga dalan, wa ko'y mga panghinayang, no regrets. I did the very best I could to the very best of my ability, heart and soul. So wa ko'y regrets. Ambot lang ninyo, gipamingaw ba mo? Kay daghana po ninyo eh. Ingos din, 12 ra mo kabuok. Daghang imingaw. Ito bitaw ko sa alkoy. Okay ba naman ang istorya ha?